Matud pa sa mga katigulangan, ang edukasyon ang gasa nga di makuha o makawat ni bisag kinsa. Apan sayod ta nga di tanan, dunay katakos sa pagkabot ni ini. Ang kakabos, kakuwang sa oportunidad, o gusahay ang edad maoy pipila sa hinungdan, nga bisan ang masukaron nga katungod sa edukasyon, magpabilin nga damgo lamang. Apan ang mga buhing bayani sama ni Teacher Roque Joffrey Villahermosa, padayon nga mipaduol sa katawhan ug migiya kanila sa pagpadayon sa pag-eskwela. Si Roque, nagsilbing coordinator ug nag-inusarang alternative learning system kon ALS teacher sa Dalaguete District 2 sa habagatang bahin sa Sugbo. Ang alternative learning system, program niya siya sa government under DepEd. Para na siya sa mga out-of-school youths, out-of-school adults na gustong makakuha og diploma. Dayon, ang uban ana, gamiton nila ang certificate sa ALS para panarbaho. Or ma-regular sila sa trabaho kay usab na siya madawat man ang certificate sa ALS. Ang ALS usa ka programa ubos sa Department of Education nga naghatag og higayon sa mga out-of-school youth and adults 13 anyos pataas nga makapadayon sa ilang pagtungha. Dunay duha ka sub-programs ang ALS. Mao kini ang Basic Literacy Program kon BLP ug Accreditation and Equivalency kon A&E. Kanang BLP na program, Basic Literacy Program. Kana siya na program intended na siya for out-of-school youths and adults na dili sila kabalo pa mubasa, dili pa sila kabalo musulat, na gusto silang makat-on. Kay bisan og pagsulat ng sangalan, malipay na sila. Then, ang program sa alternative system na gusto silang makadawat og diploma sa elementary o secondary, mo-enroll sila sa A&E. So, ang A&E program, gitawag na siya Accreditation and Equivalency. So, ang mga dropout sa elementary, o katong wala makatiwas sa elementary na mga out-of-school youths and adults, makadawat sila diploma kung makahuman sila o makapasar sila na program. Base sa datos sa DepEd Province of Cebu District of Dalaguete 2, miabot sa 96 ang total learners o graduates sa ALS sa tuig 2021. Labing daghan ang nahuman niadtong tuig 2019 nga miabot sa 159 ug gisundan sa tuig 2020 nga nakatala og 110 ka ALS graduates. Karong tuig 2022, padayon ang ilang literacy mapping ug pag-awag sa mga kabaranggayan aron mo enroll ang uban sa ilang ALS program. Taliwa sa padayong pagsaka sa ilang enrollees sukad tuig 2012, dakong hagit kang Roque ug sa ubang mga ALS teachers ang kakuwang sa learning centers. Gani, si Roque mangunay sa paglabang og sapa, pagsaka og bukid ug pag-adto sa mga delikadong dapit aron pag-awhag sa ngitngit kakaugmaon sa iyang mga katagilungsod. Kay kami, kinahanglan man mi moadto atong mga lugar na nanginhanglan sa serbisyo sa ALS. Kay tabanggan ini sa ato pa kinahanglan mas kanang dili sila maglisod sa pag-adto o pagtungha sa eskwela sa ALS. Kay kung mubiyahe sila glagyo, sumugasto sila. So ang among gihimo, mangita mi og mga lugar asa mi pwede magkatapok. So kami magklase mi pwede ra sa ilalom sa mangga, sa barangay hall, sa waiting shed, sa eskwelahan, pwede kung naay mga excess na room. Pero kung wala, pwede sa stage. So, bisan asa pwede magklase ang ALS. Ang kasinatian ni Roque gidasunan usab sa Division ALS Coordinator sa Cebu Province nga si Luis Arioja. Gibutyag ni Arioja, doon na paghihapoy mga dapit nga lisod abton alang kanila dinhi sa probinsya sa Sugbo. One of the major challenges sa ato mga learning centers, okay, sad to note nga ang usan uban magklase lang sa stage, magklase lang sa mga ilawom sa kahoy. By this time we need partners and stakeholders, and we're calling on them to at least give time or give value to our ALS learners nga makita sila, mabutang lang sila og mga four walls na to nga mga classrooms, or even just shelters nga makatawag na to nga mga classrooms gid nila nga makahatag nila og proper way nga mas ma-adapt nila ang learning environment na to. Nya mas ilang madumdum nga naagid sila itong dumdumon nga classroom or usa ka area nga ilaha jud mismo.
Tingwa sa DepEd 7 nga pinaagi unta sa Project Kauban, mahatagan og disente nga kapasilungan ang mga tinun-an sa ALS dinhi sa Sugbo. So, private-public partnership na to dapat atong gi-address. So, nagsugod na si LGU karon nato, nagsugod na sa mga barangays, nagsugod na sa datong mga school heads to at least look for certain donors and benefactors to help build CLCs for our ALS learners. Taliwa ni ining mga suliran sa pagpatuman sa ALS, dili mohunong ang mga magtutudlo sa pagtabang ilabi na sa mga gihikawan sa oportunidad. Sama ni lamang sa backhoe operator nga si Tatay Florentino. Kapin sa usa ka dekada na nga driver si Tatay Florentino, umas na ila sa pangalan nga Flory. Ang iyang pagpanlimbasog isip driver, maoy nibuhi siyang ka mga anak. Hinungdan nga ang iyang kaugalingong mga damgo, igo na lamang niya nga gipahipi. Ang pribileyo sa pagtunghaos sa kabutang nga di maangkon sa tanan, tungod sa pagtuo nga ang kakabos, babag sa paglambo. Mutuo ba kaani o di? Apan karon atong sayran ang kinabuhi sa pamilya Edyas nga nagpakita sa kinabuhi sa pagpaningkamot. Ako si Florentino Idiaz, 50 anyos, sa katabante sa munisipyo. Nagkunang po sa Manlapay, Dalagit, Cebu. Ako si Galarma Idiaz, 20 years old. Nagpuyo sa Manlapay, Dalagit, Cebu. Nya, akong course nga gikuha karon kay BTL Ed, Education. Si Tay Flory ug Jill, nahimong viral ning tuiga, human nakakuha og atensyon ng ilang graduation photos sa social media. Si Jill, migraduar sa senior high school, nga wa gikauwaw ang amahan, bisan pa man sa nagkadusingot, basa ug hugaw nga biste niini. Samtang si Tatay Flory, migraduar sab sa alternative learning system sa pangidaron nga 50. Atong kuang primero na akong picture sa akong anak nga nag-graduate sa konto. Pag-graduate niya, ako gikakusta akong trabuhan. Ug muli ko din mo ko kapas ang graduate. Diretso lang ko dito, then basa ataw na mo. Luyo kayo may kayo, kuwan yun. Ikaw ay lang din ang magpakuda kay kuwan, maulo ka taan eh. Kaya ginawa mo, kauban ako, pati mga may kayo ito, silag biste. Niya ako, kuwan yun ko. Ako yung mga tarong biste, kuwan ko. Ito, niya pa, kudak ng tapa. Ay wala ka, ay kaulaw. Kay, ang mula mo ka nga, nag-graduate na gani ko. Karoon pa kanil mo ikaulaw. Ako nga, nga naman di ay good. Usa may naanak, igor ganay ko pa-picture nga naman di kuan, may kaulaw tika nga. Kuan, amahan good tika, ngani good ka, kuan jud ka og time nga para makaanay ka, kuan pa kasi mong trabaho para maka-attend ka. Nya, ngano ikaulaw, dapat gani i-proud pa na ako kay ngani jud ka. Bisag kapoy imong lawas. Nya, dahil nabasa pa jud ka sa ulan. Ani pagani ka. Luyo sa daghang mga pagdaig sa mga netizens, wala hibaw isa kadaghanan ang tinuod nga kalisod sa pamilyang Edyas. Ang maong banay nagpuyo sa kinatumya na nga barangay sa Dalagete, ang Manlapay, 26.9 kilometros kini gikan sa National Highway. Si Tatay Flory mobangon alas 5 pa lang sayo sa buntag aron mangumpay sa iyang mga binuhi ug mangandam sa iyang baol. Alas 5 pa gani, matan ako kay mangumpay sa mga baka, mga hiupan, kumpay. Ato sa gunahan, maguna-guna ginagmay, at least nga, hindi ka adlaw lang, di naman ako makakuan, makatabang sa akong asawa. Ang asawa naman si guna-guna taon, aron maka madugan-dugan among kuan. Among mga kinahanglan sa panimalay. Yan. Nagkahapon na mo sa trabawan, mangumpay po ko rin, painos baka, nagkalasin ko na mo, ngipit na mo, sarili mahuma ko rin gani, ugkuan, pang mangumpay sa baka. Dayong alas 7, mudiretso na si Tay Flory sa iyang delikado sab nga trabaho, isip backhoe driver. Giubanan sa may TV Cebu team si Tay Flory sa iyang pagtrabaho, dinhi sa dalan paling-paling sa mong lungsod. Ikware midre para imong idam sa kuan taon no, among muna imong ikware para dalo sa reclamation, na reclamation mo dito sa kuan sa lungsod among dalon dito. Kung buot hunahunaon, wala na igong oras si Tay Flory alang sa iyang kaugalingon. Apan samtang nagtrabaho isip driver, siya mi-enroll usab isip ALS student.
Kanya high school ko. Sa kanya high school ko tugod ako na eskwelahan yun. Mo lagi bisag high school taon niya wa man tay diploma. Ako nakakuha ko sa ALS kay kining panarbaho. Maayo man jud mo sa eskwela kag ALS na kay makadiploma ka. At least nga imong trabaho na may kay kuan nga pangayon kag diploma. Ug di ka wa kay diploma wa jud kay kuan di ka mo regular. Mas importante yun yung eskwela ka. Ako ng ikuan, nag-susi ko dira sa kuan, na may ng eskwela ubang alsaw na, kuan ko. Ako sila giinan. Muna, may putong tao to si Sir Roque, na mong maestro sa ALS. Paidol ko dito, akong ikuanan, ipawa rin module ako. Itong ikuanan, sila module, tarbaho ko, module po ko, matukod to, tawag siya na ako, arena trip, na kay module. Ako po nga doon, siyang nakatrabaho, nakita po sa ako kuhan. Muna. Ang maong pagpaningkamot ni Tay Flory nakita sa pangu sa motor pool sa Dalaguete LGU kung asa siya nagtrabaho. Kuan gyud siya ma'am, kanang very humble, and then murag kuan gyud siya, at is siya kung unsa bitaw siya sa iyang status. Pero he never stop sa iyang knowledge nga gusto makat-on bitaw. Nga gusto niya a little bit maskin og from sa iyang na standby siya because ang gipalabi niya sa iyang anak. Dayon, murag ni giveaway siya ba? Dayon, sa iya, even little by little nga gihatag pod sa munisipyo nga gi-provide bitaw nga privilege nga maka-eskwela. So, and then, napay uban gay ma'am gastusan uban sa mga kinahanglan nila. So, kuan siya, kana naningkamot, nga masin lang, stock knowledge, mapunan lang gamay ba? While working, may bulong ka, kuan pag yun niya ba? Ma-insert pag yun niya ang iya ang kuan bitaw, nga makahatag siya time para ana. Anya kita kay, di ba? Sa mura imposible kay ma'am kay sa iya ang kawadon, naing-ani ba ang sitwasyon niya? Naning kamot bitaw. And then ni eskwela dayon para mapunan lang iyang knowledge niya. Dayon okay good ma'am. Ako ganing maka-question man kay ko sa galingon niya. Yung siya naka-insert pa nga ingana yung status. Dahil kita na noon nga medyo kuan na, medyo lamang kaniya sa iyang kuan, pero okay, maka-insert siya. Believe ko niya. Ang kuan gid ma'am, ang nakadakog tabang niya ang iya ang working attitude. Nasayran sa may TV Cebu team nga ang maong pagpaningkamot ni Tay Flory sa paghuman og pagdawat og diploma aron mahimo siyang permanent employee sa iyang trabahoan ug masiguro ang kaugmaon sa iyang mga anak. Gibutyag ni Roque nga maoy ALS teacher ni Tay Flory nga iyang nakita ang pagpaningkamot sa usa ka amahan. Wala kini magpapildi sa kauwaw o ikaingon sa uban. Makaingon jud ko ma'am na kugihan, buutan na pagkaamahan, tungod kay bisan og nagtrabaho siya, muari siya dinhing nagapinutong lang, bisan og basa or naunsa siya, kay gikan lagi sa trabaho, muhapit taon na siya, matingalan na lang ko na may nihunong diyang truck sa DPWH, muhapit gina siya diri para magpalo up sa iyang module. Sir, kumusta man sir? Akong module, napakoy mga like answeranan, okay, naapag yun. Akong pares po, kay eskwela man po siya ALS, isa ka bahala ka na nga, trabaho siya, dayan, nang mag-module, nga na siya, bahala na lang, bahala ka lang, basta makahuman ko, para makadawat po siya diploma, din, nalipay po muna, nga na siya, graduation kuno niya. Mas maayo hinuon ko, kay katabang lang na gihapon nimo ka ng imong diploma, nakagraduate po baya ka. Ang pagpanlimbasog ni Tay Flory wala gibaliwala sa iyang mga anak. Hinungdan nga pinaagi sab sa pagtarong og pagskwela, gipakita ni Guillermo o Jill ang pagdaig siyang amahan. So, pag grade 12 yun na ako, nagsugod na ko working, gingan ay, una to, ingan kong mama, kanang mag-working ko. Ano ba si mama nga? Ingna si papa nimo, kanang masugod ba? Muton, kuan ko, nga kong, pa mag-working ko, ano po siya nga, ikaw, makaida nimo. Ano po ko, oh, kaya nang good. Kay, kabalo po ba ako nga, kabalo ba ako nga, naglisod jud ta. Hindi ko ganahan nga, masamutan ninyo.
samot no kanang mabugatan mo sa ato ang pang-adlaw-adlaw diri kay kabalo ba ako nga napa ako nga mga manghud. Napa sila nga suportaan nimo di ko ganan nga pero min ako magsalig so kanang gusto na ako nga mag-working na lang para magamay-gamay na lang inyong gastuhanan. Bahalag lisod ako na lang agwan tahon. Kay kabalo man jud ko nga wala mo kuan jud na ako gasto. Nagtrabaho isip usa ka stay-in nga katabang sa lungsod sa Argao si Jill. Samtang nagpadayon sa pagtungha isip education student sa usa ka state university. Sa linghod nga pangidaron, giangko ni Jill nga high school pa lang, iyan ang nakita ang realidad nga grabe kalisod ang ilang pagkabutang. Kay sa una, pag elementary kay dili pa man kayo to. Nya, karong na high school na may kay brag. Dito jud kayo. Kanang balon nimo nigurasudan 5 adlaw magwaday na. Singkong adlaw igora palit sudan. Usahay na ako'y project nga palit og bond paper. Di ko kapalit kay saan wala may kwarta. Kung na lang ko sa akong mga classmate. Ngayon, naba sila sobra-sobra. Awhag sab ni Tatay Flory kang Jill nga di mawadaan sa paglaom taliwa sa daghang pagsulay og kalisod sa pagpadayon sa iyang pag-eskwela. Jill, eskwela pa kayo Jill. Ay, basta hindi ay kinagkaw man mo Jill. Aron katawag ko sa manghod tanan. Aron maka tamang kagkuan pa eskwela. Ay basig ako din ako ka. Sug ako dug pa eskwela kay sa may gamay ra mo tawo kog sweldo. Eskwela Jill. Bahala na maka kuan kadiya sa imong eskwelahan. At least nga kuan nga 100% ta siya maka kuan og laptop kay ko dai. Munya na kuag laptop kay watay kwarta. Mantag kuan sig maka kalayan ta sa kuan. Okay na ba kabot na ito kalayan ta sa Ginoo nga may taglawas puhon. Kuan na ito nagyapon yung gipangandoy. Magsugod ang adlaw ni Jill sa pagpanlimpyo sa balay, pagluto o pag-atiman sa anak siyang mga amo ug pagpakaon sa binuhi nga baboy nga biyahion pa niya og siyam ka kilometros. Damgo ni Jill nga mahimong pulis sa umaabot. Apan aron masiguro nga makatrabaho dayon ug dili mamroblema sa kaugmaon siyang pamilya, mieskwela una siya aron mahimong maestra. Nga maglampas kog eskwela. Nya ako ni ilampas niya kanang pag maestra then human og maestra mutik kog ay mo akong kuanong nga course kay pulis man jud ako ang main goal ganahan ako jud ako nang kuaon niya sugod ako trabaho kay di na ako mukha sa nilang mama tabang hasta sa akong mga manghod nandiyo kong butabang ganahan ko mutabang nga para sila ako na po yung mutabang nila makauman ako ng eskwela na ako'y trabaho ako na po yung gusto na ako di na ako sila pa trabaho. Sama sa iyang amahan, gihulagway si Jill sa iyang inahan isip kugihan ug matinabangon nga bata. Gani mo tabang pa kini sa pagtudlo kaniadto siyang papa sa paghimo og mga modules. Hinungdan nga nagmalampuso ng iyang amahan sa ALS. Mutabang po gud siya sa among panimalay din sa umahan po mutabang po siya. Mutabang po na siya dayon kanang ang iyang giingon nga kung makahuman po siya kanang eskwela, ingon niya nga mutabang siya namo sa iyang mga manghod
Parang pares po niya po ba nga, makahuman-human po siya pag-eskwela. Sa dihang nahimong viral ang hulagway sa amahan ug anak nga Edyas, wa damhan nila ang paghangop sa katawhan. Matod pa ni Jill, wala niya kini gi-post aron makaangkon og daghang like sa Facebook, apan aron lamang pagpakita kung unsa siya kabilib sa iyang amahan. Wala nakapugong silang Jill ug Tay Flory sa ilang emosyon, samtang nagkupot ug nagtan-aw sa timaan sa ilang yano nga kalampusan. Pasalig ni Jill nga siya ang unang Edyas sa ilang banay nga mahuman gyud sa pagtungha ug kini dili lamang katumanan sa iyang damgo apan sa iyang tibuok pamilya. Bisag kuan good dengan mga pobrita. Ka-proud nato nga balag pobrita, at least natay makaon sa tagutlo ka adlaw, natay atong amahan ug inahan na ning kamot para makakaon ta, makaeskwela ta. Dapat di nato na ikaulaw, dapat proud ta nila kung asa tagikan kanang dili jud nato ikaulaw, maningkamot ganita para kita na po'y maka kanang tabang sa atong ginikanan. Dapat kita'y maningkamot tapod para maka kuanta sa atong kapobre kanang mahayahay ato ang panginabuhi. Ang pamilya nga Edyas usa ka buhi nga pagpamatuod nga ang pagtinabangay, pagpaningkamot ug paghatag og bili sa pamilya mauyawi sa mas mabungahon nga kaugmaon. Alang sa May TV Cebu, kini si Angelica Faye Saniel.